Morgo karon kay mingaw man ang panagat, mangahoy lang sa amin para nami isugnod buhon kong nami kuha. Let's go. Di ka kuyog lang? So, di sa mi mangkuan ron, magsalom-salom kay ngahoy sa mi, kahoy. Istro na siya. Di sa mi mangisda ron. Sa man ni? Sako ni. Ano dalabog sako? Ay. So karon among kuan video karon mangahoy sa mi. Magsugok-sugok sa mi aning kalibunan no. Kay unsa ta? Unsa ta? Nature. I'm sorry that made you cry. Ang baluryo be? Baluryo. Ah, si kuan. Digong. What's up, Digong? Karon. Ay, sabi. Mangahoy. Kay Eh, kuan man. Mingaw ang panagat. Ay, ano sabi dito? mingaw ang puzzle. Uy, ikaw. Yung katanaw-tanaw man ka. Wala man boss, Pangahoy. Ha? Ay, siglang tawlan-taw. Pangahoy. ano mo makukuron boss? Kasi tingnan na ba ka ng kamera yung istoryahon ba? Kaya di ba naman ay siyempre tras ito kung ipagalan sa video eh. Ikaw eh, yung mga istoryahon ng kamera. Muna si Gors. Dili kay kauban og ano mo kay Dito ba? kay sige mag kay stranded dili ka kuno kay mo ano yung camera woman. Oh. To. Ato naman kata dito rata. Dili na. Amo na pet. Kay ato putlon. Ayun na, dito rata. Agoy. Danduga to eh. Papalibutan ka na namin. Dahil mga pagli pa. Problema yun, di ba? So, tanaw na yung una kuan ang nature na yung mga mais, ano na, mga kuan. Asa ka gato? Pero, mais, kamoy kamaisan. Kana tanan niya, ako lang mga kamaisan niya. Oh, iya daw na. Iya ang inang kun. Mga kahoy. Ayan. Ano, ito sa inyo makita. Oh, kita. Sa makita, hindi di makita. Kung dili ni mo makita, di na ya. Suray-suray sa mga kabukiran. Lagi lang ya. Ano pa?
Di ada lagi oh. Ano ba? Ano ba? Diri sa ni agi. Apos mama. Aray, aray, aray. Katulgo naman ko si ko na. Man. Kasi katulgo naman noon ka nga naglakaw ta. So magsugok-sugok ta diri karon kay tuam sila didto. Agay. Samok ye. Hey. Init na ang cellphone. So karon mga ka-smarts, tanawa. PC na kay sila. Oh, digong. Buta mi. So nana may dagan kahoy. Kani sila masakpan di sila sa tagiyaron. Ay tagya na balik ni. Yahay, may kameraman, sildado pa. May buhat. Oy. Hagod gyapon na yung siglakaw-lakaw na napandol mga gani ko. Sige, banat na mo niya. Kana dalapit to. Hon-honin na dalapit kaya ron nga ma. Kuha na dia. Ano sila mga kuan? Tribu Salom. Tribu Salom. Ay, tribu Upok ni Upok. Terus kaulan nun. Kaulan nun dia. Magana nga, tadi pangahoy, kakaulan laing kayo, butan-butan din, kinamay kamera. Napakan mo lapini ko ya. Noon to naman yung Kita kay. yung tripod nga. Napakan nang igog lapini ka, sakit ka. Awa. Sabat na terunga na. Namo ko pala diya oh. Ay gid yung mga batay mo. Aman dia, balay sa. Go pas ano ya? Putiukan. Pagkayo yawan kay di mo apel magsigyaw-yaw tanawa di. Giwait gyud. Bastos niya. Yaw Ako'y yaw. makabalos. Bastos. Ikaw gyud, yawan gyud ka. Okay naman na nagkuhan may ana. Nag-explain. Yan ito si mama. Ah. Si mama to. Ah. Diyan, ato siya. Ha. Muli na may kayo ni pangahoy. Sus pastilan. Nagkabangga ang duha ka kargo. Nonso ni. Nonso ni. Tagak mo yung diretso. Nagkabangga ni. Eh? Agay napaksi bay. Yun sa man tani mo nawadan kag brake o katong isa mo ni brake og kalit. Okay. Yayay nun. Bibi. Yayay bulol. Luoy, laki ra ba gyud? Pakatawa da. Agay. Aman lagi. Ay ikaw na bars kay kuan, taas ni ako ah. Dungo ko kay tanaw ko sa na. Eh. Ani. Iguyot rin ako kay taas. Nya. Abot na mi. Anga kayo. Ayog ko na. Sakit yung buto. Tarungan nagko, Oh? tarungan nag. Tawa na 60 na kayo ah.
Sexy lips. Taingon niya. Ano sa taingon? Unsa? Tarungan ang putol ah. Abot na jud. Oo, may pinagdadaman sa tuloy. Hangak eh. Nakasinsilya dito. Pag-utang makaon. Hello. Cash words. Oh? Smudge di. Hindi pa ko juice, Brad. Cash March. Si Mon. Sexy na. Oh, mga kasmardo sa tigom sa kahoy kay magprito na sad sila og isda nga kuan danggit. Mura ni kautdan sa mong kahoy. Siglutog danggit wow. Oh? Kiss. Tarungan na ako. Naputoy batay dito bra na. Ha? Nakuan kasi kaya tandog. Tandog. Moto ilang guard nila. Motoy guard nila. Tarungan na ako. Kana kapila na kana. Agay. Thumbnail. Yay. Ay ay.